Usa ka known fault ang nakit-an sa Barangay Malubog, dakbayan sa Sugbo ang posibleng makaapekto sa libuan ka mga residente kung muigo ang usa ka magnitude 7 nga linog. Si Harold Alcontin, ang Research and Planning Head sa Cebu Disaster Risk Reduction and Management Council, nibutyag nga nagpahigayon sila og simulation diin ilang gibutang ang epicenter sa linog sa usa sa mga bukirang barangay duol sa maong fault. Dugang niya nga kung dunay magnitude 7 nga linog nga muigo sa dalan diin sila nagpahigayon og simulation, posibleng 50,000 ka mga residente ang maapektuhan. Sa maong simulation, nasayrang duna say di muminos 32 ka mga establishmento sa syudad sa Sugbo ang kinahanglang magpaligon sa ilang mga estruktura nga posibleng makahiagom o grabing kadaot kung muigo ang magnitude 7 o mas kusog pa. Kahinumdumang usa ka magnitude 7.2 nga linog ang mitayog sa probinsya sa Bohol ni adtong 2013. Naapektuhan sab ang mga establishmento dinhi sa Sugbo. Mato ni City Councilor Dave Tumulak nga magpahigayon pa ang syudad og dugang simulations sa ubang mga lugar dinhi sa Sugbo aron mas paligunon ang mga komunidad isip pagpangandam sa kusog nga linog nga posibleng muigo sa Sugbo.